Ano pa? Hala. Jana! Goy! Itawag ka. Ato ka. Oh, Tugay basig na dala. Jana! Goy, diri di mo nagtrabaho? O lagi, Jana. Jana, namiss ti ka. Ako pod, Goy, pero gibawalan mahud kong mama. Ay, pan, Goy, oh, kabalo ko, nga gigutom na mo. Salamat, ani ha. Goy, pasensya na kay ka, Goy, ha. Gibawalan mahud kong mama, good. Adto na ko, Goy. O, sige, Jana. Salamat, ani. Suga kuya. Isak man ka. Oy, oy, Renz! Goy! Dali na mo tabangin ko diri. Oh! Ito pero banda kuha ang siligo no. Di ta masuhulan ani. Relax, sami pa. Ito, magkayo. Ito pa. Ay sos. Pila ninyo. Unsa man pagkakaon na to ana og di na to ni mahuman. Dali na mo ba? Sa mukha yung papa, oy. Tara. Kana ba mo na gusto na ko? Yamo. Karunga kuan kay ron. Stilan oy. Bata ra mamusilig. Ala, boys. Hey. Dali mo. Unsa ka nang ihunong oh? Bro, nagasakyanan. Oo. Nanan bitaw. Unsa ka na bay? Away sa akong gamay, be. Kapoy, makigbiyahe, uy, kikatagong. Hala, sila bugoy, magtuo. Hala, luuyan nila, uy. Mao din na ilang trabaho karon. Hala, mga singot naman kay mga naong, oh. Prince, kinsa ka nang hunong, no? Oo, sakyanan, uy. Kinsa ka na, bay? Uy, dugay-dugay na jud kuha kita nimo ba? Nanganak na lang ko. Luuyan nimo, goy, uy. Unsa kaya akong mahatag sa imo, ano? Ay, tama naman ay pan dito sa likod. Naman ay kay pan dito napalit ganina sa tagom. Magawas ako, be. Tawgon na lang ako sa bugoy ang nakuha ninyo. Goy! Si Jana din eh! Ano pa? Hala. Jana! Jana man din eh! Sa kay tuyo ani? Hala, itawag ka! Ato kang! Oh, tugay basig na dala! Pa, katuwang Jana oy! Nanay dala ba? Na, Renz, siniguro, naadyo na dala! Na, magisakyanan! Basig na pan ba? Pa, magkaanak dyan na pa! Renz, busog-busog kita karon! Pa, swerte ka si Kuya, ka Jana! Mao gani Renz no! Swerte ka! Kakaon kita ron! Jana! Unsa na imong dala? Pa, ay sige na ba? Masuko! Tama din. Ay sige na. Jana! Goy, diri di mo nagtrabaho? O lagi Jana. Jana, namiss ti ka. Ako pod, Goy, pero gibawalan mahud kong mama. Nay pandre, Goy. Oh, nay pandre. Nay pan, Goy, oh, kabalo ko nga gigutom na mo. Jana, salamat ani ha. Goy, pasensya na kay ka, Goy, ha. Gibawalan mahud kong mama, good. Ato na ko, Goy. O sige, Jana. Salamat ani. Ya. Suga kuya. Isak man ka. Sige, hilak-hilak kuya. Goy, ayaw naghilak. Balik ko na tika pohon. Balik na daw, pohon. Uy, balik na daw si Jana, oh. Balik na daw siya pohon. Dapat pagkataan. Sa, Masay di, nagod ko ninyo pa. Pa, bintaha. Kita raduha, anak. Say bintaha. Hasta ang bintaha, ah. Ako na imong kuya, inlab-inlab manggod. Di, kita rin nagulahan. Pero, bigla na po si Kuya, boy. Luoy kayo. Lisod po kayo. Sakit yung dugang niya. Kita lipik ikaw pan. Yo. Ikaw to. Pero, katos kuya, maulian na to. Gamingon na to to nga. Pero, kuan man ba? Man na inana sa una si Jana. Ang panday, masingot doon nila papa. Aba, inyo naman ang giurot. Bili ko ba? Aba, si kuya ni Panik. Ah, bili ko ba? Mauna, luod pa. Wado kay bilin buanga ka. Pati na rin. Nga, nga ka in love mo. Pakudo ka. Mauna, ayaw lagi lood-lood. Hapit na wala lagi bilin. Suyaon day ka ha, karon lang ka. Ayaw, say! Suyaon man kay ka. Ayaw mo, ana. Papa piana. Mambad, mamoy. Suyara. Ayos ba ha? Okay.